daghan kay tao sige istorya about artificial intelligence kanang mawad-ang nagtrabaho. I think dili gyud sila totally mawad-an og trabaho kung di mo evolve ang atoang trabaho. Like for example, kanang mga virtual assistant, kana man gud siya kung ang knowledge nimo i-feed nimo sa AI, i-train na siya nimo, kanang imong pagyunsa nimo pag-think, gyunsa nimo pag-logic ang mga inana ba, kaya na siya i-train nimo artificial intelligence into an agent. Kanang agent is more of a kuan ba, kanang model gyud sa imong utok, like kita tagsa tag agent. Then ato na siyang i-train how to think each agent para sa ato ang personal na needs. So for example, kanang VA ka, i-feed nimo tanan nimong logic ato na agent. Then kato na agent mo learn na siya, mo nang machine learning, kay mo evolve na siya, mo think na siya sa mga logic na imong gipanggamit. And then ang mga reasoning ba, and then kana siya once na ma-develop na siya na agent, mahinog na siya, mag-smart na siya, kanang mo evolve na siya ba, mo think na siya. Like for example, mo feed lang kag data niya, then it will think like you nya kuan sad, kanang mo logic na siya pareha nimo. Ang pasabot ana, ikaw bisan og mamatay ka, ang agent na logic reasoning nara gihapon ma-maintain na gihapon. So mo nang maingon na, lo mura manig si Elmer gihapon mo hunahuna na agent. So mo nay gamit. Kay kung ang tao manggod karon mamatay, before walay agent na naka-learn sa ihang logical thinking, so mawara to siya. So mo nang gigamit nila ang machine learning o ang artificial intelligence kana para at least makahuna-huna na siya na, uy, nani kabilin, mo ni ang ihang kabilin, mo ni ang ihang logic thinking. Kay kita man god unique ta as each human being. Kay ngano, depende na sa atong experience ang atoang pagtan-aw sa kinabuhi. Kay mo nang maingon tag lahi-lahi, kay kani siya experience mo niya problema sa kinabuhi, katong usa lahi sad, lahi siya, kay lahi-lahi man tag priority kada tao. So mo nang lahi-lahi sa daog the way of experience. So mo na karon artificial intelligence, daghan kayong ma-develop na kuan. So mo na gipa-hype ron kay delikado. Di man siya delikado, pero kana man god kung masubraan na siya na mas ma-outsmart na ang mga human. So mo na kabantay mo atong The Matrix, murag mo na gina naman na agents o katong mga machines, kabantay mo nya si Neo mo yung nakamata. So inana, di ba? Same concept.